atong palibot mao'y timailhan kung unsa ang atong pagkabutan. Unsa may nagpangitabo karon, makapalambo bas imong gugma o igo na balag ang tao nga mulaom. Ang sugbo karon. Muhisgot sa kalambuan sa ekonomiya, politika ug katinimbanong kalihukan sa atong palibot. Ang sugbo karon. Imo ang paghukom karon ug sa umaabot. Ang sugbo karon. Daghang salamat mga higala, kumusta na usab og maayong buntag kaninyong tanan, maayong pagpamahaw, maayong pagpamainit. Hinaot nga namos kalagsik, kabaskog ug kadasig sa kalawasan karong buntaga. Mintras nagpahigayon ta sa atong mga inadlaw-adlaw buntagon nga mga buluhaton karon, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga mutambong o padong mutambong silahan trabaho. Ala, sige, so inaot nga amping lang tadiha, no? Kanunay yun, ayun hikalimtin ng pagtuman ang mga basic kaayo nga health protocols aron nga makatamang ta pagpaminos sa pagkatap sa coronavirus sa disease mga higala diri sa atong palibot kung asa man kita nga mga lugar karon nahimutang nining mga higayuna mga kaigsonan. Ala, sige. Unya, maayong buntag des dakbayan sa Sugbo mga higala. Sa ikalimang higayon, nag-leave na usab si Mayor Edgardo Labella mga higala, pero wa sayang leave of absence nining fifth higay ka time mga kaigsunan. Wa hinuon isulti og unsay personal ani, no, personal tingaling gusto pang mopahuway, di lang usa sa mobother sa mga huna-hunaon diha nga trabaho diha sa City Hall mga higala. Nahibaw ko niining nag-leave kagahapon sa diha nga nakabasa ko adtong gi-post ni former councilor John Alcover mga higala, nga ningon siya nga tomorrow September 2 o kagahapon silbi, Vice Mayor Rama will be the acting mayor until September 7 mga kaigalaan. So mao na unya diha sadtoy sa igsuon man tingali ni ako di man kay ko suwito murag sa igsuon ni Sir John Alcover si Edgar, nga naghimo sa survey man tingali itong gipost niya. Angayan ba nga mo resign o oyon ba mo kanang sayo na oyon ba mo nga ngayon ba mo resign si Mayor Edgardo Labella tungod sa iyang gibuhat, tungod sa gibuhat. Unsa may gibuhat ni Mayor Edgardo Labella? Kinigong sakit or gusto ta mo pahuway mga higala, di mo na tinuyo na to, no? Kay kinikapuyon tas lawas labi nag idad-idaran ka na. Di man sana murag daog-daog man sa tao na sa mga idad-idaran og himo ka nakaangkon sa mong posisyon niya, papahuwayon ka na lang yun. Og abi kay makaundang ka sa imuhang trabaho mga higala, wa man ay problema kay unsa may trabaho sa vice mayor. Kining vice mayor mga higala diha sa mga local governments, gawa sa iyang pagka-presiding officer kay tagsara man na, kausara man na sa usa ka semana mga higala. Other than that nga trabaho, ang vice mayor tigpulir gyud sa mayor mga kaigalaan. Nya unsa may trabaho onon ko sa to pa mo ni ang trabaho na karon ni Mayor Mike Rama, mo pulisya mga higala mo na ang uban miingon nga wa nay kuana na kanang may pa ko mo resign na lang ang mayor kay sana putol-putol ba ang trabaho mga higala. Ay mabitaw na in taon nga naay mabitaw nang gitoyo sa tuong balaod, gitoyo na sa tuong balaod nga dunay vice mayor kay in kaso og dili makahimo pag-alagad ang mayor, na ay vice mayor nga mohimo sa function. Pero in fairness ngadto ni Mayor Edgardo Labella, unsa bay napalpak, unsa bay nabalda nga trabaho sa pagkakaron sa dakbayan sa Sugbo sa iyang off and on nga pagdumala diha sa dakbayan mga higala tungod sa iyang gipamati sa lawas. Wala man. Wala pareho ni adto ni panahon pang Mayor Tomas Usman niya mga kaigalaan nga si Mayor niya kasabay
ni sulpak bata og magsige sa leave kaniadto. Katubito na cancer pa siya mga higalawa man, okay raman, padayon raman, na may vice mayor o na may vice mayor. So, sama usab karon in fairness ngadto ni Mayor Edgardo Labella mga higala na may vice mayor. Unya, gawas pa po, nga namang parisaynon tamang yun, pugson taman pagparisayin ang mayor, bisan tuod niya itong upat niya ka absences, due to health reason kay medical leave man to mga higala. Tinuyo bago na nato kanang makaangkon tag sakit kanang usay sakit sa atong lawas nga maangkon mga higala, bunga baka nini atos batanon patang abusos kaon kay kasagaran sinungdan kuno anang sakit kaon man yun. Kao kana mo source ba nato. Oh, mao na adin ha. Mao na nga dili man ning tawo na tinuyo nya gawas pa pod kining pag-leave ni Mayor Edgardo Labella mga higala pinasubay sabni sa proseso sa balaod. Wa man ibutang diha, wa may balaod nga nag-ingon nga og ang mayor nga magsigig leave kinahanglan mo resign, wa man. Wa man mga kaigsunan puira buyag si Mayor Edgardo Labella di man yung paglaban niya mga higala kay kinis Mayor Edgardo Labella bugado man ni. Unya daghan man sa mga kasangkayan de City Hall nga makalaban dito niya, pero ang ato lang mga kaigsunan for public discussion ba lang nga tungod ani negatibong komentaryo mga kahigalaan kay tanawa ang atong balaod mga higala wa magdili nga muliv ang mayor. Uni bisan pagkapila na muliv wa idili ang balaod niya na. Ang gitumbok lang mga kaigsunan just in case og dili na siya inkapasidad, wala siya kapasidad nga mudumala sa dakbayan sa sugbo niya. Ato mamakita gikan sa una, ikaduha, ikatulog, ikaupat ng pag-leave, mubalik pa man siya. And then, mudumala pa diha sa City Hall. Although, ang uban ining leave, pagbalik niya mga higala via remote control or kinibitang work from home arrangement. Mao nay nahitabo diha, pero naa pa ang mayor, nagdumala pa diha ang mayor mga kaigsuonan sa dakbayan sa Sugbo. Mo na nga para nako tagaan na tuog kuanoy higayon ang mayor mga higala kay ang gibarugan ko diini ni Mayor Edgardo Labella kumo manggod kay pinili siya sa katawhan. Mayoriya sa mga Sugboanon nitong milabayng eleksyon mipili man niya mga higala. Munang iya sang tagaan o gustisya ang pagpili sa mga tao didto niya. Pinaangis pag-alagad kay ug madapas lawas himuon gyud niya ang pag serbisyo. Tan-aw nako og di na gyud madapas lawas mga higala, dili na naoy mo serbisyo. Pero sa pagkakaron naglungot-lungot pa ang iyang tinguha nga mo serbisyo mga kahigalaan. So karon nag-leave unya personal reason wa butyag og kuan ba ikaw na ibaw magubang anong himuon ning issue sa uban mga kahigalaan. Kay sa diba nagsulti manggudta sa atong tulumanon gahapon nga bisan sa grupo sa BOPK o grupo diri sa nilang Mayor Edgardo Labella mga higala dunay mga kuan magun kana bang dunay bay mga bitin. Doon na ba'y mga traidor gihapon nga imbes mag-ampo ka dito nga mulig-on ang mayor, mag-ampo na inoon nga masakit o maayo ang mayor, mga higala. Kaya diha, butanta, kining grupo ro nila ni Mayor Edgardo Labella, doon na may mga wa mahimuot diha, mga kaigsunan. Nga naman kaya, una ni ini, na ay mga gipangtudlo ang mayor diha sa nagkalain-laing mga buhatan nga suma pa dili pud ganahan ang uban nga mga sakop. Nya di mo ta makabuot sa mayor mga higala kay iya man ang prerogative in town. O gusto ta nga kita sa manudlo magmayor usa ta. Nya kita na manudlo para di ta mabadlong. Kinatural na bisag asa kang politika mga higala, nasyonal o lokal, yun na ang chief executive, doon na sa prerogative nga manudlo, mga higala. In fact, siya magimupirma gani sa mga appointments kay siya, di lang kay prerogative, iya ng power sa pagpanudlo, mga higala niya. Ato din na mablame.
Paragon ni Presidente Duterte nga duna sa gipangtudlo mga higala nga yang uban di ba na mahurot ni magpasuod ng mga supporters in tao nimo diha sa gobyerno mga kahigalaan. Mao na nga pait ka istanan nga uban mga suko na pod, mga suko na pod. Maura po dinhi sa syudad sa Sugbo mga higala. Dili tanan ma-accommodated mo nang huwat lang ta tingali oy sa tong termino ug kinsa mapahimutan dinha mga higala sa dakbayan sa Sugbo mga kaigsunan. So mao na ang dagan karon diha sa syudad sa Sugbo mo na nga para kanako ba mga higala atong tagaag chance oy si Mayor Edgardo Labella mga higala sa pagdumala kay kuan pa man abtik pa man ang iyahang tinguha nga mo moalagad diha sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo niya pinili nga opisyal so di ta makapugos kaniya nga mo resign tungod lang kay nasakit niya tinuyo bugod ng tao na to na masakit mga kahigalaan oy balik taron humaning mahinungdanon nga mga pahinumdom. Salamat para ito sumahan mga higala diri sa atong tulumanon si Inday Sara Duterte Carpio sa Davao napugos lang yung tao ni angkon mga higala kisay miduol niya aron nga magpalista sa ilahang choices sa pagkabisi presidente tungod magud ni mga kaigsunan nga karong bag-o gibutyag to nga si Senador Amy Marcos o sila Bongbong Marcos kuno mga higala gusto sad ni hangyo na dito ni Inday Sara Duterte nga mudagan pagka vice presidente og madayon ni dagan si Inday Sara Duterte mga higala pagka presidente tan-awon nako sila either si Amy Marcos o si Bongbong Marcos na napilion nini kay wa man ni mga apply kadto na inong mga naka-apply mo dili na pilion mga higala hinaw gibutyag lang guni kay nahimo maguning issue mura bang gipalabas ba karon manggod mga kaigsunan nga dunay panagsungi nga wa maayo na ang relasyon sa presidente og ni Inday Sara Duterte sa sayo pagiklaro naman ni Inday Sara Duterte Carpio murag palabas maguni hinoon pamaagi po nis pag demolish ba hibaw man ta mga higala nga hangtod karon lig-on paghihapon kaayo ang support sa mga tao ngadto ni Presidente Duterte mga higala tungod sa kanang hibaw-an nato sa survey ingon niya na mao na nga hugot pa kaayo mga higala ang suporta sa mga tao. Naa sa uban nga dili gusto, of course, natural di man makaingon yun nga 100% nga si Duterte na lang gihimong Ginoo sa mga taong Pilipinon na ay uban nga dili di man mo dili you cannot please everybody mga higala. Namo gyud mo supak. Niya mo nang katong supak tagaan sam nato og benefit of the doubt. Tagaan nato higayon sa ilang mga opinion sad mga higala. Sa mo ni ang nahitabo karon gusto nilang ipalabas nga nabungkag, nabuak ang mga Duterte para pag-demolish ba, haron maguba ang pamilya mga higala. Nga buhan, ibutantang naguba ron, ibutantang naguba, silbi ang supporter ni Presidente Duterte, dili mo support dito Sara, just in case umudagan si Sara, kay hangtod karon ko nagpanukos-nukos pamaguni si Inday Sara Duterte mga higala, di pa kayo mo wa pagyoy categorical nga tubag pero magkahibaw ra man gitaon niya nini kay hibaw man ta sa filing hapit naman Setyembre nagutaron niya paspas kay mudagan ang panahon ay tanawa mo pagani pagtungtong sa Setyembre 1 pitsa 3 na takaron nga ugma 4 na so di gina malikayan nga mangangkon na gidoon niya ni sila og kinsay mudagan pagka presidente o pagka vice presidente. Unya nahibaw mangunta sa pagkakaroon nga ang pinipilaban paranglitan. Miindong sumangod ni Senador Bongo isi presidente. Unya ang vice president si Duterte, si Bongo ni balibad na ayaw lang kong i-apil-apil niyo diha kay wa ko interest nga mudagan pagka presidente. Ali lang ko vice presidente mo na nga giangko ni pero ang kondisyon niya mudagan sa pagka-vice presidente kundi mudayon si Presidente Duterte pagdagan pagka-vice mga higala
Ha? Mo pita bisag ako gani personally mga higala tan-aw nako murag hata-hata ra magitingali ni Presidente Duterte no nga mudagan pagka busy. Hata-hata ra gini pero gikonfirmal na gini niya nga desidido na gid siya. Kategorikal na ginangihang tubag ng desidido na gid sa mudagan pagka busy Presidente mga kahigalaan. So muna nga napugos Inday Sara taon pag butyag kung kinsay iyahang kinsay ni duol niya sa duha ra gyud ka mga tao ang ni duol niya nagpa-enlist aron nga mamahimong kapilian sa pagkakandidato pagka vice presidente. Ang nag-una mao si Senador Gatchalian. Ibaw man tan Senador Gatchalian mga higala nga pagka human gikan sa Davao ni Anli Sagsugbo nagpapriskon da ito na hinumdum mo niya na nagpapriskon dayon nga mudagan sa pagka-vice presidente human sab nakita na tong daghanan kay mga higanting tarpaulin dito nga nagbutang dito sa naong ni Inday Sara o ni Gatchalian mga higala nagbutang dito sa muna ang nahitabo niya si Senador Bongo although interesado di siya pagka-vice presidente mga kaigsunan karon pa ni mabutyag nga interesado siya karon nga gibutyag na ni Mayor Inday Sara Duterte sa dakbayan sa Davao. Pero dili sa ganahan mag-presidente mga higala. So ingon ni ana ang sitwasyon karon mga kaigsunan. So at least gihimo na ni Inday Sara Duterte aron paghawa na ni huna-huna nga sila ay ni Marcos o si Bongbong Marcos mo dagan pagkaaw na kanang nagkasabot na sila naghisgot silang politika atol sa birthday ni Inday Sara Duterte Carpio mga higala. Kay doon naman ko'y mga hongyong hugon ilabi na kay gisulti ni Presidente Duterte nga nagistorya na sila dito nagistorya na sila dito mga kaigsunan sa birthday niya. Tuo mo ni mga tao Duterte na mo sulti kay amahan ko na. Amahan ko na pero dili di ay tinud-anay sumapa ni Inday Sara Duterte Carpio mga higala. Duhara so far ang nipadayag niya nga mudagan pagka vice presidente mga higala pares niya just in case kung mudagan siya pagka presidente mga kahigalaan. Kana siya tanawon pa na kay di matasigurado mga higala og mudagan bagyod siya pagka-presidente kay wa pa may pero ang tanan nga mga opinion tanan nga mga pangagpas karon stratehiya ra kuno ni kay mo ra ni ang strategy ni Presidente Duterte kaniadto padili-dili mga kaigsunan niya mudagan di ay di ba nahinumdo mo ni Presidente Rodrigo Duterte nitong 2016 elections dili sa mudagan. In fact, wa ni mo file atol sa filing sa sertifiko di kandidatura. So nakaingon gyud nga di tingali mudagan kay wa man mo file. Nga himan-himan dunay dili ilado kaayo nga politiko nasyonal way national stature nga politiko mga higala nga barangay kapitan lamang kuno ni sana sa una didto mo ini file katos din niyo ni karon under secretary na sa DILG no. Kato si Dinyo, mga higala, ni-file. Niya mo na ito strategiya nga, ni-file niya mo police si Presidente Duterte. Mo substitute. Mo sab ni na, kana siya, dili, man kay legal, naman proseso sa itong balaod sa eleksyon mga kaigsunan. Ibaw man ta, lain-laing mga politiko, lain-lain man nga strategiya god mga higala. Para kung ano mga senador karon nga gusto ng managan ilan ang sakay din sila aning mga investigasyon diha aning allegedly corruption but corruption sa Duterte administration ug doon naman ugaling mabitaw nang gibadlong ni Presidente Duterte kamo ba magsige mo diha og pamustura una inyo kung langay-langayon hinuon in fairness sa mga senador dili man ni makalangay kay kining investigasyon dito sa Senado dili man ni mosangko sa TRO. Bisan gani ang mga proyekto sa gobyerno mga higala dili man ni makovered lang sa ordinaryo nga TRO gikan sa lower courts.
mao man ay naa din na mga higala. So dito sa kauluhan karon mo nang giagni na ang Presidente Duterte ay mo imbestigar, pero in fairness sa mga senador, mahimo gyapon ni nilang imbestigahon tingali kay di man ni malangay mga higala og imbestigahon. Ang mahitabo lang tingali diha kay dokumentary ra man guni ang mga investigasyon ug dunay mga possible nga kahiwian, mga question irregularidad, documents ra man na mga higala. Documents ra man na. Ilabi na kini mga procurements kay kinigong sa COVID-19 Response Fund o Response Program, kwarta maguni sa gobyerno. Kining mga build program ni Presidente Duterte, wa ni problema kay pribado man nga kwarta, kasagaran ini mga kaigsunan kun dili mantenan kwarta ni sa mga kontraktor. Aduna sila ang gobyerno BOT maguni. BOT, Build Operate Transfer Scheme, kining PPP nga mga pamaagi, so dili kani maapektuhan. Kini lang tingaling procurement sa gobyerno nga nigamit og kaugalingon nilang kwarta mga higala. Specifically karon kining diha sa Department of Health nga gi-flag sa COA, pinaagi sa ilahang audit observation memorandum. Actually, mao man giingon lagi ni Escudero, sakto mo to si Escudero nga di man na kadlukan, oy katanan nga masaya ako gobernador ko dito Sorsogon, nakadawat ko kadaghan na ginakada tuig makadawat na silang audit observation memorandum. Tanang mga local government unit bisag executive dito sa Malacañang dunay mga audit observation memorandum, pero ang importante ana explicar nga kadiperensa ning duke sa pagkakaron mga higala, wa mangyoy formal o official nga explanation batok anang AOM sa Department o sa Commission on Audit, kay murabag nagsalig lang siya kay labanan bitaw ni Presidente Duterte. Wa na tayo oras sa inyong alagad, Amy Bustillo. Moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pabutang musunod na tulumanon o ba ni Oscar Pasaporte ang Pagdayon Pilipino. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakigdungan ra. Tala, magtanduay 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha! Swabe kayo nung entrada lo. Tanduay 65, imo kadungan sa